So ang Biblia nagtambag kanato ngaya pagpasigarbo mahitungod sa imong kaugalingon. No? Kay wa ta masayon unsay madala nato gikan karon hangtod ugma. Wa ta kabalo nga kanang imong kinabuhi karon madala pa ba nimo ugma? Na kinsa bay tawo direbe nga nakahibalo nga buhi pa siya ugma. Nakasiguro gyud nga buhi pa ugma. Diba di ta kasiguro sa atong kinabuhi kung buhi pa ba ta ugma? Mo nang gitambagan ta nga ayaw pagpasigarbo sa imong kaugmaon kay wala ka masayod unsay madala gikan karon hangtod ugma. Apan sa diha nga ang tawo bitaw makabsan siya nga kinabuhi. Ingon ang Ecclesiastes 9 versikulo 5. Ano ta? Sa diha nga ang tawo mamatay. Unsa bay mahana uban niya? Kay ang mga buhi na sayod nga sila mga matay. Apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Versikulo 6. Mingon man ang ilang gugma mausab ang ilang pagdumot ug ang ilang kasina nagwagtang sa kanhing panahon ni may bahin pa sila sa gihapon sa bisan unsa nga butang nga ginabuhat ilalom sa adlaw. So, klaro kayo. Ningon sa versikulo 5, nga ang mga buhi nasayod nga sila mga matay. Kita nasayod ta nga nagi kamatayon nga mabot ka nato. Pero ang mga patay, ang mga tao nga nangamatay, nabay nasayran? Wala. The dead know nothing. Bisan pamanggani natapos uban kanila ang ilang gugma, ang ilang pagdumot, ang ilang kaibog. Ug wa na sila apil sa kalihukan niining kalibutan na. Kani bitong pulo nga wa na sila apil sa kalihukan niining kalibutan na. Pero ang ubang tao mingon mo na yun, halagi kalag-kalag lagi ko tong namatay. Halan, Kalagon dito kay nagkamatay. wala managkot gid ko ba kay nagpadamgo gito sa kuha. Pero unsay sa Biblia, wa na sila labot. Pero ato pa silang apil-apilon. Pero sa election, mapil gina sila. Dagan magpatay nga maboto. Ilista man misang patay na. Diba? Pero klaro kay ang Biblia nagingon. Wa na sila apil sa kalihukan nini nga kalibutan. Kaya naman, wa naman sila gugma. Wa na sila pagdumot. Wa na sila kaibog. Sa laktod nga pagunahuna, wa na sila panguna-huna. Kay kung kini bitang patay aduna pa yung huna-huna, magilak-hilak kada siya iyahang lungon, di ba? Yung klami doklo ni tawana labi nag imong kalaban. Nagpailak-hilak. Na. Daghan untag mga patay, mga krimen nga nasulbad. Musumbong man na. Chip. Mo man nagpatay na ako oh. Musumbong man na. Pero nganon man nga daghang krimen nga masulbad. Kay because ang mga patay walay labot sa kalihukan nining kalibutan na. Kana bitaw magsinaaray. My love, ikaw ra gid akong higugmaon hangtod sa kamatayon. Ug walay makababag bisan pa man ang lubnganan. Hoy mga dalaga paminaw mo bot-bot na. Na? Kay diha sa kamatayon wa nay gugma. Wa na gibation nga gugma diha sa kamatayon. Wala na. Karon ipadayag ang imong gugma samtang buhi pa ka. Karon himua ang tanan samtang buhi pa ka. Kay makaapil pa ka sa kalihukan ng kalibutan. Sa dihang mamatay ang tao, asa man padulong ang iyang kalag. Asa man padulong ang iyang espiritu. Kapitulo 12, versikulo 7. Sa mga gihapon nga libro sa Ecclesiastes. Kapitulo 12 versikulo. Versikulo 7. 7 nagkanayon ang pulong ug ang abog mubalik nganhi sa yuta ingon sa kaniadto ug ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. Okay. So giunsa gani paghimo ang tao gikan sa abog sa yuta. Inagmamatay ang tao, mubalik po dining atong lawas mahimong abog. Sa ato pa day wala gi kalahian sa kanang gikremet bitaw kung sa ko atong amigo gimarinate. Gikremet o kanang tao nga gilubong. Ang nakalahi lang nila kaganing gilubong dugay lang kayong proseso nga mahimos lang abog. Apan kining gikremet dali kayo. Pero sa laktod nga pag-istorya kining atong lawas nagkamatay nato mubalik tas abog kung asa tagikan. No, kung giunsa ta paghimo sa Dios, mo po nay padulungan nato inagkamatay. Unya asa nga atong espiritu mubalik ngadto sa Dios kung may naghatag nato niini. Kinahanglan pa ba mo sa atong espiritu? Katong nastong ilong, katong ingon ni Hope, gininhawa mo na espiritu mo na mubalik sa Ginoo. Kining atong gininhawa.
Dili na ingon nga, wala, nilutaw na gid siya, gikayab na gid sa langit. O na yung espiritu. Di ba? Tuwa mo, masalida god. Itong 100 days in heaven. Di ba? Samot na, tanaw mo speech ni Rekmar. So, ano siya? Ang mubalik sa Dios, ang atong gininhawa, gitawag ng espiritu, ibalik na ko pag-usab ingon si Job, kay bugos pa man ang gininhawa, kinabuhi nga ni kanako, ang espiritu sa Dios nasa akong ilong. Sa tong espiritu, hangin, kinabuhi, gininhawa. Gikan sa pulong Hebro nga ruak, nga man mubalik ngadto sa atong buhi nga Dios. Hangin, Diba? kinabuhi, gininawa. Diba? So, klaro kayo. Tataw kayo mga igsunan. Karon, naghisgot man tag ano daw may paglaom luyos kamatayon. Sa dihang ang tao mamatay, may paglaom pa ba igsoon?